everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Ay, nasahod na ako ang luha atong dinde. Noel Rabe! Di naman ko masangpit ni mo. Lakas naman na ito. Ay, bulawan. Bulawan na yung luha. Nagkasahod ko kong luha sa dinde. Mga 1/4 sa plangganita. Karon. Ang yung mga luha, nigahin na. Nahimong batong bulawan. Butan ako ninimbag nga akong gigunitan. Nakakop na ako. Unsa ni? Wah! Ay, kasakit, kakatol, kasakit. Ay, hulmigas, gipa ako. Ay, kasakit! Mangutana pa ka? Ha? Tungod ni mo! Nampaka ka! Kapoy lang kong kasaba ni mo! Hinungdan! Kanina nakita na akong nihila ka. Abi na akong dahong kamunggay na mo gawa sa imong mga mata. Dili man di ay. Ang imo mga luhang kamunggay kung mutugdo na sa ubos nga bahin, mahimo na yung bulawan. Nagdali kong sahod ini. O siya ding nakuha na nako. Nakuha na ako sa imong mga luha. Nalipay ko kay may mga bulawan ako. Magkapamaligyan akong bulawan. Mau ba? Oh. Nalipay na ikaw sa akong kasubo. Mga datong, kaya mo kong ipahila kong ayo. Disakyan ni mo akong kahoy. Sakyan. Nago ako, sandang ikaw. Nalipay. Nagol ko! Kita kang nihila ko, nihubag na ako mga kamot og bugton. Tungod din sa imong mga luhang bulawan nga na imong hulmigas! Gipa ako! Da. Magampay ka sa sunod. Sige, ikaw na. Gusto ko magang. Ibaligyan akong mga luha. Nindutan mo tayo hupo na. Sampakas bongbong tingnan. Mahalin na ikaw ako luha. Dinisan yung kalabutan. Ikaw ba? Ikaw, ibaligyan na. Kung mo na yung kalipay. Buguan naman bindiha ka. Ikaw gamay na kay tayo hupo. Tika banda-banda ka sa bongbong ba? Kita siyang wala ko malipay tungkol yan ang hubag niya mga kamot na akong bukton. Ang imo mga luha na imong hulmigas. Sari nga akong gikaw. Ano nila na ka mabuhay? La! Himo mo balik og bulawan ang ako mga ang kanto mga hulmigas. Dili! Ibaligyan ang humigas. Ano ang kwarta? Kalog mo ginibindiha eh. Amaw ka bindiha ka. Bin kong unsa. Di pwede ibaligyan ang hulmigas. Kisa may mapalit ang hulmigas. Ha? Iabag ka. Di mahalin din sa mong lugar ang hulmigas. Hoy! Agay, kasakit biyayin niya. Kasakit biyayin niya. Nanghupaw pa. Way, angay! Oy, nilakaw ang dindi. Way, tiyo, nanghupaw siya. Kang naong sa dindi. Kagamay niya naong. Naong lang yapos dindi. Agay! Kasakit si kong kamot og bugtong gipaag kanina sa mga hulmigas. Abi na kong kwarta na ang akong mahikap. Abi na kong swerte na. Josepina Balansag! Maximo Balansag, naunsa na ne. Naon gipamaag ko sa hulmigas di malasa na ko na. Ruby Isugan! Maria Teresa Gabriel! Raquel Abarasen! Balitok mo kadaghan diha. Agay, irang. Balik ko diri, day. Idagdaog ko dwindi, day. Bangon diya sa imong gilobngan, day.
pangita kung lugar nga akong kabutalan niya. Nga may magapangilabot. Ay! Sama ko! Mihayag mo maayo! Gabi yung mga taron! Gan mihayag! Gan mihayag man! Gan mihayag! Hala! Noel Rabe! Ay! Lasa mo na ito! Di naman na kumusangpit ni mo, Noel Rabe! Unsa naman niya, oy! Edward Fuentes! Aisa Sailuhan! Jessica Gomez! Unsa niya nakita, oy! Unsa niya ako nakita! Si Princess Aristia mo nakita. Nagkapangalawas sa kahayag. Mubalik ko. Hala! Ngano? Patay! Ni Barog! Hala! Payod! Mga hala! Misamot ng hala! Wana, kay damgo na ko ini. Mga hala! Tinanay mo nakita. Nawa si Princess Aristia. Ikaw ba? Di pa na siyang tibuok na kahayag. Ikaw ba? Wa rin ka kapuig sulting gamay kikang ba? Puti kay kahayag, puti. Hala! Puti kay kahayag, murag balon! Ito na, milupad! Saman to paingon! Kinahanglan, masundan ko ang kahayag. Naon! Ako lang nahibilin. Nahimong hayag ang kantong giingong prinsesa o nilupad mo balon. Nyan dindi sa nilupad sa pinagi siyang dahon. Kalaay ning kita na di kalupad, oy. Nadamay ra, oy! Nalagtigaw to dindi ha to. Sakit na ba kinimbukton kung kamot tungod sa iyang luha nga nahimong hulmigas. Maintag dito balik dindi ha din niya, oy. Visit biya to niya. Visit. Anong pirmi ko pakit og dili na to, oy. Abtunon juga ko. Sugas una pa. Kakakita ko mga abat. Di ba ka ko abat, no? Ay, kantos, siwas nga, kao ba ni Wangse? Patay, si Wangs nga naron, nangabat. Haha, mandirado ko sa payag ka tingali, abton kong was nga. Ang kahayag na nagugna ni Prinsesa sa lawas. Ibalik sa panimay atong magtiayon na mo'y nakakita niya o nilipos. Usay po ati pasabot ni Prinsesa Aristia. Usay po ati pasabot ni ini. Unsa? Niyan ako sud sa klinika sa akong bana. Tan-awon ko ang babae. Gidamgo ko siya kaganihang kadlawon. Malumo kayo siya og dagway sa akong damgo. Ug mapahiyomon kayo siya nako. Kani iya pa kong gigakos. Nga na basang gibati magkukalipay sa akong damgo. Nga nakita ko siya sa akong damgo. Tingali, nagpasalamat ang iyong espiritu nga gipugnan ko ang akong bana nga doktor sa pagabuhaton unta ngadto sa patay niyang lawas. Diyan ako doon siya na... Wa din sa inahimutangan kagabi ang babae. Ginoo ko. Ay magkaday siya. Adol ko sa Remigio. Unsa tong giingon mo, Attorney Elsa? Wala sa sud sa klinika ni Dok Armando ang kadto babae nga gitabang gabi. Wa na siya dito, Remy. Og wa na siya matambali ni Armando. Nganong wa naman matambali? Naulian din siyang samad. Namatay kini Remy. Hala ka di, Attorney. Tinuod na. Tinuod ang akong gisulti, Remy. Wa ko mamakak. Oh? Remy. Ako nabantayan nimo nga nagtuo ka nga kami mga abogado mao na lay pagtuo sa uban nga kami mamakak. Dili ka na tinuod. Case to case ang among pag-utingkay. Natural lang gyud nga labanan namo ang among kliyente.
Wala ko gisulting ingon ano, attorney. Dili. Nasabot na ko. Tungod ka nangutana ka na ko. Kung tinuod ba ang akong gisulti? Kay nagduda kang namak ako? Attorney Elsa saboy. Confirmation raman tong ako. Lang yun ako sa pagsabot, attorney. Sorry ha. Nangumusta ka na? Kung naabot na ba ang imong gipadad dito sa ospital? Ha? Sa imong reaksyon, natinga ka. Kay baho ko, Armando, gilipat lang ko nimo. Elsa, usay buot ba sabot sa mga gisulti? Ngano ba? Imong gipada ang babae sa ospital nga imong hatagan sa empatangin lawas, di ba? Usa. Nawa sa sud sa imong klinika ang patayng lawas sa maong babae. Og nagtuo ko nga samtang natuog ko kagabi, gihilom ninyo sa pagkuha ang patay niyang lawas. Niadtong histiya o gidani ninyo sa ospital. Usay buot mo ipasabot. Nagkasabot ka na sa buot ko ipasabot, Armando. Nihangyo ko nimo kagabi. Nga dili nato ihatag sa ospital sa mga doktor ang lawas sa babae nga atong nabangalan tungod kay dili ko gustong praktisan lang kini ninyo mga doktor. Nisugot ka, Armando. Apan gitando-tando lang di ko nimo. Gibakakan ko nimo, Armando. Nakahimo ka sa pagsud mo nako sa imong bulsa. Sa ato pa. Dili ka day matinud-anon sa imong gugma diri nako. Dili ka matinud-anon sa imong pagkabana, Armando. Mas mahal mo di ay ang imong propesyon. Pagkakon ka sa imong gugma ka nako. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.